Salamat na nga imo ko video. Hi ko mga hello guys! It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog o Bye Bye City Lady. So karon guys, akin sa imo uban ninjo nga mangita ta og wati karong buntaga. So atong pukahon ang akong anak kay aron mangita ta og wati karong buntaga kay para sa iyang school project sa ijan di ang laboratory experiment nga project. So karon guys, atong pukahon kay nangatog pa sila. Kay dugay sila nangatog gabi siging naga-answer sa module. Ganahan sila mag-answer sa gabi kay mingaw kuno. So atong pukawon kay mga 8 o'clock na in the morning. Okay guys, kay mangita ta og wate today. This morning mangita ta og wate. Hi ka mga palangga ko. Wake up na kayo. Kay mangita na ta og wate. Kisay mangita kay mangita na tagwati kay buntag na. Dili ta mangita gwati gabi ing dako na kay ingon si Ate Raquel. Mga nago na kay nang wati og gabi ina karon buntag na anak kuno alas 8. Dugay man lagi mo mga to. Good morning. Oh, look at your mama. Oh, nakapagwapa na si mama kay mangita og wati para sa laboratory experiment sa imong igsuon. Nagkakobra ba? Ay, pastilan, sige na. Kay gipanggutom ng inyong bitok. Uy, naa pa may laway! My God! Ano gilaway pa man eh. Sige na! Di pa mo ma-wake up. Sige na kay. Kuha na. Mamaho na. Oh, sige lang magtando-tando. Kude! Sige na kay mangita na ta wate. Basig kun dyan akong alas 6 mo imong gagasa ang wate. Tabangi ko mangita wate. Ready na ba ko mangita og wate? Hi, good morning. Kay mangita na ta og wate para sa imong laboratory experiment. Sige na. Good for 5 days ra maghato nga experiment. Ha? Unsa man? Sige na, kaya nag-ready na ra ba ang breakfast na to? Tuwa na ra ba si tatay sa trabaho? Diyan ka mo, lugay mo nag-wake up. Unsa na ang lugar dyan man sa mong mga tug? Unsa mong orasan nga to gabi? Alas 2? Ha? Oo, mao igingon ni tatay. Ako aran lang kumatog. Diyan ka mo si. Kanong gabi, ganahan mo gabi mag-answer? Anong ganahan mo sa gabi mag-answer? Nga mag-answer mo kadlawan hasta pud gabi wa pa jud na nangahuman. Ha? Wa pa jud nangahuman. Katugon pa man ni sila oy. Na under sa katugon pa maning duha. Hala ang wati mutago na putok alas 6 na sa gabi Unja imo na po kung kasukan ini ka gabi Ngayon na po ka nga nagpabisi-bisi magbuka. Ingno na po ko nimo. Diya pangitas wating gabi nang dako mo tako dai na. Ano? Hi, good morning. Oh, pakis naman dyan. Ay, Diyos ko saon na lang ng mga bata uy. Sige na, mangita na tagdita. Wati. Exciting! Mangita wati. Mangita wati. Exciting mangita wati. Tana, tanawa ko I'm ready to mangita og wati. Uy, nagpapiyong-piyong pa. Naka-lipstick na si mama para mangita wati. Reaksyon sa mga anak. Wow. Ano kapangihi naman sa kuya? Gikatog pa. Nya ang wate basin mo tago na putoon diyang alas 6 sa hapon. Kinahanglan ato nang i-search ang mga wati karon. Asa mo ta mag-search sa wati? Dito sa pikas kuan? Dito pikas. Sige na mangita na ta wati. Kay imo na po mo kasabaan. Ikasukan ko ng gabi wa. Na sleepy pa si baby bunso ko.
Unsan man di ay ka? How old are you na di ay? Ha? How old are you na di ay? Nganong mayo magkang ulitaw na ka? 30 na di ay. Bitaw no? 13. Unsaon na lang, dili na bahong baby ang ugingot. 30 na ora ba? Uy. Talang ga. Sus, bisan pa dong umuda ko ka dong. You're still my baby, bunso. Bahala nagnaanay laing lover. Dili na ang ako ang maong lover. You're still my baby pa rin. Ako ingon kung tatay gani ato na ning pukaw mga bata tay. Ingon pud siya unja na lang kay 2 EM mga tog ingon si tatay. Hulbuta dong palihog dong ang sugat. I can fly can fly. Sige na. Look at me, I am a little bird. I can fly. Alis na dong. Arang katawa sa akong anak na nagpasiyaw ko. Ang sarap ko dong. Look at me. Alis na. Arang ginoon ko mga anak. Unsaman, are you ready to searching awate? Unahon ang pamahaw. Usa mag-search sa wate. Asa mo ta mag-search dito sa may vacant area? Ha? Ready na may mang-searching. Unsa naman dai ko? Uy, mubo na naman eh. Ako na kinagamyan ninyo. Oh, look. Luod siya. Di man gani maharang namin thesis ni Kuya. Lagi, di gani. Kinagamyan naman dai ko ninyo. Uy, gamay. Pita, oy, mamahaw na ta. Mamahaw na mo. Let's go, mga anak. Ay, ginoo ko. Kinahanglan ka dyan inigpukaw. Way saop. Kaysa upon po ning pukawon. Napay mantika diha, Kel. Pwede ni ako gamiton, Kel. Sabot ato ni ko anag. Nasa kilo puti ang rakil. I'm done. Kaon mo saging. Thank you. Welcome. Kaon saging nga, kaya mabrand. Hindi mangita na tagwati. Gino po ka move on sa wati dito. Mangita na tagwati dito sa vacant area. Dadad untong imong tanong, ha? Asa na si Kuya? Pupo. Balik kayo ba kung anong mati imong mga tanong? Yung anong imong gato sa batalyon? Kaya tungkol sa wati? Oo, imong pang ito. Lagi ingon sila na makadaot kung ng wati. Eh? Dili eh? Kung makahatag dahin ng ukuan? Okay, ready na ang akong equipment para mangbungkal og kuan. Yung sa dito wati. Tang dinhi ako no. Dinha. Diri sa ilalom sa tanom. Katigugod po ko mangita og wati. Kinahanglan po nato kung ipa-experience ni project nga unsaon pagpangita og wati. Dili lang dawat pud lamang pud sila og libre nga dayon na anang wati kay kinuha sa nanay. Okay guys, ani anak ta sa vacant area. O mangita tag wati dili ang kapita.
abay wata diri. Di anak. Duwi. Sa. Yes. Una fine. ana. Di man na wati. Unsa man day na? Da. This is it. Ano ni? Ano imong giingon? Oh. Unsa man ni nato pagbutang dire? Atong ipa, Ibutang lang. ibutang lang. Oh. Transferring. Transfer ra dire. Oh. Buhi pa rin. Ay. Buhi pa na siya. Oh. Umbot. Pila ka buok? Usa lang lagi. Usara. Okay Ya, guys. Kung naay atong makita nga grasshopper pwede po. Mangita pa putag grasshopper dire. Oh. Grasshopper na pod. Oh, hingi ko na oh, buhi na. Asa. Oh. Okay guys, kumbot hunahon kaya ra na ho manguha og wati without helping of my son. Pero kinahanglan sad nila ma-experience nga ing anak pagpanguha og wati, kubkubon, syempre wa ni sila ka-experience. Kining akong mga anak wa ni sila ka-experience og magkubkub og yuta. Pero at least wa sila nagkubkub sa yuta, ako ang nagtrabaho pero nakakita sila. Okay, kinahanglan sad nato ato silang i-guide nga dili lang jud sila mudawat og limpyo. Kung buto nang hunaon anytime ra ko mo ari sa vacant area para akong hatag dayon ang wati. Ako siyang gidala kay para makasabot siya nga unsaon pagpanguha og wati. Ing anak lang kasayon ang pagpanguha og wati. So karon guys, maghapa-hapa na sad kuno si Jaron og panguha og grasshopper. Kung niya ba kapoy grasshopper diri nga area ha. Okay, padayon na ta sa iyang panginahanglan sa iyang project. O pangitag grasshopper din na. Kapatay yung amba. Ano ba kay grasshopper din eh? Pwede ragwa na lamay grasshopper. May basig na iahas nga rin. Maupod. Butterfly raman nina. Manago po na ba ng mga ahas ay? Ada rin. Paman lang ba? Wa man lagi. Pwede ra siguro gway grasshopper. Pwede ra gway grasshopper. Basin pag nai-snake din eh. Makaunon ta. Wala na arbay na. Na. Has man ron. Shh. Ngari ra ko mag-vlogging in. Vlogging out. Vlogging out. Salamat na nga imo ko gitabangan. Kuha og wati. Kay Banhan. Naitaw diha speakers. Naitaw diha speakers. Okay guys. tunggan ra ba imo? Bahala na. Okay guys, thank you for watching. Naitaw din ha speakers. Nagbanha sila. Nahuman nami og kuha og wati. Dali ra kayo. Dali ra kaayo. Oh. See, dali ra kaayo no. As Wala. easy as that. Wala ray 1 minute. Wala ray 1 minute. Maura to ang atong vlog for today. Ingana ra kasayon ang pangita og wati. Okay, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hinaut unta katong wa pa naka-subscribe sa akong channel sa Alman J Vlog, palihog na og subscribe. Og kuan kanang palihog ko og thumbs up. Padayon mo sa tan-aw sa akong mga vlog. See you on my next vlog. Thank you. Bye-bye. Bangan. Kuha og wati.